Butang na nato ang egg. Dandahan, i-stir mo para ma-scattered ang egg. Hi guys, magluto tao ramen na. Nabalag. Mali. Melissa. Okay, thank you. Tangad tubig, dili kay puno. Muna yung mga gamit. Gochujang, dalawang egg, isa ka cheese, at saka isang shen ramyun. Spicy pizza. Ano siya? Dili kayo ni siya halang. Perting halang. Dili halang, perting halanga. Ang isa po na ako kauban din mag tuwa po siya. Ayan ay ipukas yung nanigam isa na ka-chef kay daw siya kay mahilis daw yung naong panon o kuan. Kamera, mahilis daw yung naong. Kasi niya pagkaugma, wala daw siya naong kung kamerahan. Bangag daw. Mani nga, ni kadaganaan, ato ang tubig, ibutang sa kasirula. Ini kabungala na atong ilunod ni si Pujijang. Ang Shen Ramyun noodles. Wala to sa natog mabukal ha. A few moments later. Nibukal na ato ang tubig. Ito na kaso. Tangan og garlic. Bukalon. Inunod natin yung isa ka vegetables. Sunod kaning ang dili kayo halang. Then stir it. Stir it. Then put this ramen. Grass. And put the ramen. Wow! Sugoy! Wow, sugoy! Wait. Mister. Hayaan mo na nating pakuluin. At bantayan, baka mag-awas-awas dyan. Ito ang toppings. Lagay pagkaluto na. Itong onion. Basta itong seaweeds. Ito, sarap to. Kain ba kayo nito? Seaweed. Charap. Marigold ebap. Lagay natin itong toppings dyan. Nagbukal-bukal naman. Lagay natin ang gochujang.
Gochujang. Liit lang, liit lang. Liit lang. Uy, kahalang ba ani? Liit lang lagay. Tama na. Gochujang. Gochujang. Wala pa naluto. Kaya dili pa man siya shiny ang yang texture. Hindi na ah. Hindi na lugos. Ang texture niya pag dili pa hamis, ipaluto. Then we batil-batil muna sa egg. Isa lang o dalawa? Isa lang siguro. Keep white. Isa lang. Magdaghan naman, mag-uot na, di na hindi na gani mag-uan ang kuan. Hindi na kuan ang mag-uot na ba, di na mo bulag-bulag ang sabaw. Ang isa lang ito, ibutang. Until became fluffy. Tata lang natin dara. Ay, sayol pa natin sa kuan ang atong hapit na siya mag sinaw-sinaw ang picture ng napay makita nga puti-puti. Wala pa. A few inches later. Butang na nato ang egg. Dandahan, i-stir mo para ma-scattered ang egg. Diba marag na bungkag siya. Marag na bungkag ang egg pa. Sunod. Spring onions. Toppings na ni para hauno na. Ang kani, dunga na ni siya. Dunga na sila sa spring onion. Oh. I-off na natin ang apoy. Para klaro pa kayo ni black. Luto na ang ato ang ramen Korean. Itong toppings niya. Ramen Korean. Daw, tikman natin. Nami, halang lang. Minsan di kagwantag halang. Ano na siyang atong ramen Korean. Korean ramen. Tara. Okay. Ay, naku, naisip. Sarap na. Saga. Sarap na. Dali na. Ay, mga hotdog ko rin.
Mabay na mo na to ang ato ang Korean ramen. Pagkaon na sa mi guys. Unya na lang sa ang sumpay. Ngaon sa mi ka basig masud ipamis kahalang ba. Alang na ba? Maulaw kayo. Mabay sa. Don't forget to subscribe and see you my next vlog. And post the vlogs para makasubaybay ka sa akong mga uban pa nga vlogs na maabot.